So, hi! Good morning na po ninyo. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon. So, karon di ay ako'y karning baka din he. Ato ning hugasan kay gaayos pa. Karning baka. Karning baka ni siya mga bayot. Karon dai adlaw nga wibis. Na may bisita unya wanhi mga alas 5 siguro alas 6 sa hapon kay friends ko ang mga kagupa dinhi na ako noy ipata na ko no siya oy di masabtan ba kay English man good iya ko nung ipa fill upan ako kay nang-apply man siguro sila og umbot sa ilang gi-applyan basta money daw tuon niya mga alas 5 or alas 6 kay magpatabang na ko. Mura po kay balog in English ba yan? Maria Husek. So, ato na ning gutaron niya ito ang karning baka din kaya ito ning lutoon. Mauna po niya ako ang recipe karon. So, sa mga wala nakasubscribe sa akong YouTube channel, subscribe na mo mga bayot. Yawat na lang mo makapalit kong binload. Maligaw, igiling-giling. Bitaw oy. Akong bana hiningon og lahi ra gyud ning Pilipina ug Armenian. Kaya ang Pilipina ko no bisag kuan ba? Malipayon, bisag nawong gamurtugo, malipayon maghapon. Ako nasayod anig asa man ako ang slice na gi-slice naman din ni daan. Ako ning kuhaon ning mga inani kana bang nani kay dili mo kaon akong kagupa ani. Pero ganahan ko ani. Karang tambok ba sa baka. Basta si Karen ganahan ani. Basta ko ganahan pug ko. Kita alam mo, katut sabi ako ipakita ninyo. So kani mo ni atong recipe karon. Nani ra kadaka ay balay di na magkapariha og kadako. Basta kay maluto makaon masud-an ra nila. Mora ni ako ang kuan ron. Lutuon and magluto ra ko og potato. Ako lang ni siyang slice og pinahiwi-hiwi din ha kay murag lain ra kayo og ako ning ilunod tanan dito ba sa oven. 1, 2, 3, 4. Lutuon ba na ako ni tanan ng daghan ra man kayo? Murag kanira siguro. 1, 2, 3, 4, 5. Kani murag ako ni iluto og soup ba? Sagulan ako og rice. Rice mo dira. Ako na isulod din sa cellophane. Dahil nakahinamdum ko ba? Kani bitong cellophane no? May bini akong sudanan sa una og bra og pante. Then ka mga pulbos. Then ibutang sa malita. Kay mo adto na sa boarding house. Then nakahuna-huna ko pagkamatay. Ang diri di ay sudanan madaay na og karne. Sa ako amuwa sa una sudanan magpante, pulbos. Siguro ni makaon Kani kang Karin. Kay gamay. So ako ra nang bubuan og mga nang hinaus ako. Ako ra nang bubuan og mga ingredients mga bayot. So magkuha o sa ako ani og mga ingredients ug asa na ko ni kalapon ning mga
asin din hi og paminta ay ako saning kalapon og asa dapita. So unahon na to butang ang asin, imura go nang ibuyok-buyok, mura ka gabuyok din ha og mais nga gibuyukan nimo og kuan ba? Unsa? Binlod nga maoy kinaon ni tabib sa una. Then butangan nato na siya paminta. Dayon di gini magpaulahid nila din hiyang ila ang unsa na ang ngalan ani sa amua sweeties man. Then dire ang ngalan nila turmeric powder. Nanay pa powder kamating sa amua ni sa una sweeties ni sa amua. Dayon ato na siyang balihon sa pikas side kay malisod po og pikas side ra ang naay unsa na naay ingredients unya sa pikas wala, so ato nang ipatas din ha, ibali-bali ra nato na murta gabali-bali din ha og kuan ba kanang kupras nga binulad sa sana binulad sa init ba sa adlaw lisyo. Ginomdom ko sa akong papa nga akong papa patsada magtingog patsada og nawong pero wag ko naliwat ra gyud ko og height sa akong papa. Then na ang koy kuan din hi fan sa unsa ni sa oven, sinaw pa kayo murag ka sinawa sa akong agtang pero mas sinaw pa ni murag akong agtang dakal-dakalon man. So butangan na nato na siya din ha og corn oil, then ato na siyang katag ba o sa in English pa i-spread lisyo spread pa kuno hay pero ikatag ra na di ay din ha imo na mura kagadira og kuan ga brush ba og karsunis. Dayon imo na nang ibutang nang imuang karning baka. Kaning karning baka lami jud kay ni dinhi kay kanang inatiman man diri gud lang mga karning baka. Then magsit na ta dinhi sa atuang oven sa barbecue. Dayon ang kainiton 200 ra siguro. Dayon atong isit pod ang time. Murag 30 minutes ra siguro niya ako ang pagluto kay di ra kayo nako i-overcook ba. Overcook pa niya. Di day paguron ra dayto. Dan ibutang na nato ng atuang karne din ha sa ilalom mga bayot kay murag ang isa ka bitok ni tabib miingon nagkaon na tabib kay maniwang imong isa ka papangig. Then mao na ni so magready na ko sa ilang mga pagkaon diri mo nila mga pagkaon. Kamo na isabot din ha ug unsa nang mga pagkaon na. Kay primero ginakong anhi din he natingala ko naunsa man nilang mga pagkaon o nga wa gid tawoy luto Ginoo Maria Josep din kanila ang cheese mao gini oy gadalag bida din he. So ay lang mo katingala nga naami yulokon dinhi nga wala pagigaling kay kalanon anamo dinhi mo na ilang kanon po diri dayon kaning ila ang mga fresh vegetable ila po nang pangkilawon ubanan aning ilang pan nga dagko lay kay ni man gihuwa-huwa nako. So update ta sa ato ang giluto nga karne murag hapit-hapit na gyud ni maluto kay kuan naman o pula-pula naman. So ready na ako ang karne luto na gyud nimo na ginaingon og pakals. Dayon mo na ni sit up sa among lamisa mo gini ako ang maatubangan kanunay kada kaon namo. So ready na ni. 3 hours later. So kung sa Pilipinas na ay panumbalay dinhi pod ako na ako'y pansilingan. Gitawagan ako ang bana nga padto panhion dinhi sa unsa ni iyang barkada din nakakita akong daghan kay apple mga bayot. So sa Pilipinas ang apple isa ka buok 25 15 20 na dinhi ang apple daghan jud kayo murag ug mulantaw ka mamituon gyud imong panglantaw sa kadaghan sa apple. Then naapon ni sila unsa man ni ay mura man ni siya og makaon ni siya murag berries ba naapod sila dinhi lami kayo ni kay ako mangyoy fresh pa kayo ako gigapupo first time ginako ning nakakapupo ko. Then na sila oy patani dire gitawag ni nila diri og beans. Ako patani akong tawag diri oy. So na sila oy rabbit dinhi kaning rabita humanda ni ning mudako kay kalanon ni nila diri. Bitaw sa tinuod lang ang mga Armenian pero dili siguro tanan oy pero ang uban gyud mukaon og rabbit kay madto kog city na agyoy rabbit baligya nakaingon kog iring nga gakloko. Then na sila mga atsal po dinhi o then di gyud ni magpalupig ning ilang two lovebirds. Gestorya ko hello mingon po ni siya hello babae lalaki ni pero wala pay anak. Lami kay lantaw no murag kuan kayo murag hurohay kaayo imong pang lantaw ba og makadungog kag tingog sa langgam. So pauli na mi mao gito ako ang ika-share ninyo karong adlaw. So thank you for watching guys and don't forget to share, subscribe my YouTube channel. Babu, see you next time guys. Babush!